Ikakasal ka na. Unsa naman pod ni James? Uy, sa suto na po ko nimong inani ka nindot nga sinina ba niya? Asa man ta padungong? Sila kag surprise ako aba. Nga. Ako yan ning James. Uy, daghan kay pa-surprise always. Ay, kalisod aning gwapa ta kay sila pa-surprisean. Asa man ta mo adto, James? Excited ako sa imong ipakita na pod karon. Ang mukha ning James. Uy, asa man ta mo adto, James? Uy. James. Asa man nga adiri? Ngano man ta sa kasagingan? Naunsa man ka, uy, wa man kay respeto. Adto na pud ko nimo sa kasagingan, wala pud kay plano. Wala pud kay plano tirahon ko. Suyaan nimo uy. Lagot kay ka, unsa na po'y plano nimo? Pagtuon ko diri sa kasagingan kay bigwasan na pud ko nimo. Kachip unsa pagtuon nimo sa ko is a girl? Kuan ko nimo ning kasagingan? Diri ko nimo tirahon. Grabe ka, James. Uy, wa na jud ka nabago o bisag unsaon. Dapat kay pa-surprise surprise inaani ra di ako maabtan sa kasagingan ra ko nimo dalon. Kabalo ko sa imong plano, mo na imong plano sa ubang tao sa una. Suya kay ka uy. Lagot ta kay ko nimo. Will you marry me? Ambot mo sa naman pud na uy. Unsa man na, James? Sa asa man ni? Para asa man ni, James? Pakasala na po ko nimo. Di lagi ko buan og responsibilidad. Nag-ingon na biya ko daan sa imo ani ha. Nag-ingon na biya ko sa imo daan, James, na pwede na ta magbinigwasay, magtinirahay, pero dili ko pwede na minyo-minyo kay di pa ko ready. Tagaan di ko nimo responsibilidad nya mabuntis ko. Di pa ko ready ang akong ano ba lawas ba makaanak, malos siyang nigdali. Ambot mo, James, inani mong plano. Di pa lagi ko ready magpakasal, nga pakasalan man ko nimo. Okay naman sa tilaw-tilaw, musugot man ko ana, musugot ko og tilaw-tilaw, pero kanang magpakasal na ta dili pwede uy. Hino ka mabuntis ko, unsaon nila akong lawas, mahimong inahan. Uya nimo uy. It's a no, it's a no. Di ko musugot. Imo na na, pasensya kay James, di ko musugot nga pakasalan ko nimo. Manong pakasalan man ko nimo, wa man ta nagsabot ani. Okay ra binigwasay, tinilaway. Okay ra, pero kanang pakasalan nako nimo sobra na, it's over na. Wala ko na surprise sa imong gihimo karon, James. Kasi bagtuo kang nalipay ko. Sobra naman ka. Kung kabalo pa lang ko na inaani no, ano-ano di ka sa kasal-kasal, dili ko musugot. Kabalo ba kasi ako dili pa ko ready. Magkaanak, dili ko ready ana, James. Bahala ka, di ko musugot. Kung bulagan ko nimo, dili ko musugot, bahala ka dira. Dira na ka. Kay dili pa jud ko nimo gi-propose sa sagingan kay ngano, dili ko nimo nabreakingan sa una, mao nang dili ko nimo i-propose karon. Dili ko bisag pag natay kagahapon karon, dili jud ko musugot. Bisag pag natay nagtinirahay ta diri sa una, nagbinigwasay ta diri sa kasagingan, di jud ko ka-relate. Bahala ka, di ko musugot, babay ka.